Hello mga kitty Katkats! I'm back! I heard daghan kayo magpangutan na bahin sa inyong love life ug nabuang sa jud mo sa gugma. Worry no more because I'm here to help to the first installment of #AskAlem. #AskAlem. Ay! Ganahan na ka mabuang sa gugma? Laysho Ka! At the Alem Garcia. Nganong di man siya makontento ang mga tao ug usara. Morning wa mi uyab, kay ang uban kadubli-dubli. Ang uban da tripli-tripli. Ay! Abi ni mo gwapa ka no. Day, ay lagi pataka day, da uyab-uyab kag pakboy day, gilisan nun ka day, gilinag buy one take one day. Kung bright pa ka day, nangita kag laki, maboy-boy rani mo day, sure ka di ka ilisan anak day. Lagot ko eh, di pagwapa bugo pa. At the Alem Garcia, unsay may ika-advise sa long-distance relationship? Of course, magkuha mo sa igot natin, pero at least makapahilo na ka pangitag kwarta day. Pero imo sa hunang-hunang day, pwede ka magtabok-tabok from other countries, na balik ka sa Pilipinas, na magunahunay mo mga friends, hala, dato ulit siya magtabok-tabok, kita sila sa IG stories day. Pero when in fact, imong boyfriend na gasto nimo. Pero okay na day, at least day makapahilo na kay pagitag kwarta sa imong kagalingon day. Self-centered ra ba ka? Ganan ka ikaw lang, ganan ka ikaw ra. Mura ba ka gwapa? Nampaka. Sabab be? At the Alem Garcia. Nakasuway na kagi-underground kasi imong miga kay kabaw siya nga ganahan ka sa guy nga iyahang crush pod. Nya ending kay gitraidor kaniya. Unsay mo ikasay ani? Die. Repeat after me. Mas syufa ko. Ikaw daw? Very good. Next. Mas kwartahan ko. Very good. Next. Mas humot kog dollar. Ikaw daw? Dili ka kasunod, day. Baho imo hasa. Muguro masipilis si mong miga, day. Kaskas kung oras, day, ha? Lagot ko ni mo, day. As-as, pa-jug ka. Nampak, pahawa diri, day. At the Alem Garcia. Di ba kung friends, ra jud? Awat, gisungog min, nalain jud ko. Kung nasakitan sa jud kaayo ko, kay giinan na jud ko niya. Friends rami. Ay da! Humukag ilong, bogo. Next. At the Alem Garcia, na ako'y crush ba pero mahadlo ko mo amin kay basin dili mutual mong feelings with each other ba? Unsaon ni nako? Mo ni feelings nimo? Unsaon nimo? At the Alem Garcia, unsaon ang pag-move on sa long-term relationship sa yun? Hinumdumi ta ng utang niya, day! At the Alem Garcia, na kay friend ba si siyag maoy, pero tagara ko siyag advice, balik niya pa niya sa laki. Unsaan na nako, ay da, chulayang laki day, siya nung balik pa ng adto day. Gisapot na ko niyo lablab, na question sa mura, makapalit ng bugas, makabayad ng kuryente, maglagot ko, na ko sa'yo mga bondes, basulan ng gobyerno, basulan ng horoscope, basulan ng simbahan, basulan ng solar system! Lagot ko. Tune in next week for part 2 of #AskAlem. And if you want to ask for advice, please don't forget to follow me on Instagram and on Twitter. That's at the Alem Garcia, and tweet with the #AskAlem. You can also leave a comment on my Facebook page, Alem Garcia, or on Buy TV. And if you want to give donations to the Alem Garcia SKWAA Help Hotline, please don't forget to purchase my SKWAA shirt. Just click the link here. Thank you! Dagang salamat! And that's it for now, my kitty Katkats. Keep climbing!